Hello guys, welcome taron sa ato ang video. Mayong adlaw kayong tanan, so di ami diri sa amo ang uma si James. Amo nang gigunahan ang among gipugsan og mais kay tubo naman ang mais. Nanay turok. Oh. So nakapabor ko ron kay wala may klase. So di ami sa among uma. Kuyog ko ni James. So tangimi sa amo ang pagpangguna ron guys. So let's go. Mao jud taon ni among kinabuhi sa taga-bukid guys. Diarang among naong sa uma. Pero og in klase na sad. Adto pug ko sa ako ang mga estudyante sa daycare. Pabukan ng mais oh. Tubo ng mais. Nangurot na jud. Amo intawong nga pinugas nga mais. Dagko na jud intawon. Adto. Sunahan. Tapos ubos. Na mga gunahanan sa dibos ubos. Dagko ng mais na mo ubos oh. Ngayon taon niya mong kinabuhi diri sa bukid. Kinahanglan jud may manguma. Aron may makakaon. Kaya magunahanan di ato. Tubo lang din taon ng mais bisan og naasidag sagbot. Dagko na. So salamat kayo ninyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong video. Manghinaot ko na jud mo kanunay. Mo-like, mo-follow, mo-share mo sa ako ang Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. God bless.